Okay, akong i-share ang akong na bati adtong giwali ni Daddy ag sa Domingo nga yung alagad sa Ginoo nga iyang mga wali bugat gyud kayo. Salamat ko sa Dios kay gipadayag niya pinaagi sa iyang balang espiritu nga may mga butang nga gitangtang sa akong kinasuluran sa Ginoo sa mga gapos ba nga atong mga di ay wala ta kahibaw nga usa di ito siya kanang bugat nga atong gidala sukad pa sa atong pagkabata nga dili siya bugto-bugto sa atong kaugaling kusog kundili pinaagi di ay sa pagpagawas ni Hesukristo, pinaagi sa iyang dugo ug sa iyaang kanang pagkamatay sa krus kay daghan gid ay kay mga butang nga wala nato masayri nga kanang gibugkos di ta sa mga espiritu samot na sa mga sala nga atong na buhat o mga sala sa atong mga ginikanan nga ilang nabuhat nga nahimong kanang usa ka butang nga kanang wala tay kagawasan nga himuon kung siyempre wala ta kahibalo sa kamatuoran. Mao nga salamat sa Ginoo nga ang Dios naghatag niya siya og kanang mga pagpadayag may tungod siyang pulong nga di ay dunay kagawasan diha sa dugo ni Ginoong Hesus og nakabaton ko og kagawasan sa kinasuluran nga kanang murag kanang wala masukad nga kanang butang nga kanang iyang gihimo nga dunay mga gitangtang ang Dios nga mga gapos. Mao nga ako pong na pamatud-an nga akong gideklara nga kanunay ang sakit sa akong ulo ba diyon na diri pud sa akong tangkugo akong gideklara nga doon na tay kagawasan sa sakit og diha nga atong isugid ang atong mga kasalanan sa una ug hantod karon. Mao nga dako gid siyang kanang kaayuhan sa atong kinasuluran. Mao nga salamat sa Ginoo sa iyang balang espiritu ug sa iyang dugo. Amen.